Tingnan nga na ang pangalan. Hindi kasabot. Kita mo sugot nga na mo sulod rin pagay guys to area. Tanaw-tanawan ninyo. Oh, siyempre dili yun na to paagihon basta wala na to nailhan. Anak gina siya koy kay atuaning teritoryo. Wow. Naunsa naman tani ya, mura natagtanod ani. Ay nagkalampag dahil kita may gahi diri kinanglan makabalo taw 15 pangalan sa Manulod diri. Tama man na po nga mailhan na tong manulod diri ah. Kay basin unyag na ibuhaton nga daotan, patyon kanila. Siyempre, kailan natag kinsa sila? Ba't yun naman noon tanimo? Ay dili ba? Basin dig maghatag sila gubot sa tuwa diri ah. May na lang diri pa lang daan, kailan na ta sila ha? Tama gyud. Kini atong pagkagahay atong tabangan atong barangay para mahimong malinawon. Oh, gani oh. Gahay kayo. Say, Pong, ikaw panguntahan na po nga kung sa'y pangalan niya. Sige, ako rin bahala na. Sige. Si Tuyo na to. Pasinsay boss ha, kay dapat kailangan gina ko may bala nimong pangalan. Ano man day? Barangay Tanod mo dire? Dili boss, kami ang mga siga dire. Wow. Ay sa ang paon. Hoy, tukon ta ka damulag do. Pastilan damulag, gisag pa oh. Bigyan ng masaligan koy. Ikaw na bukoy, ito ako'y. Oh no! Damulag, isang pa ko. Sa mga pongil say. Kuya na eh. Huwag kay gamit. Ikaw, nanduol man ka. Tanawa di ko yung isog kayo no. Inana dapat ba? Ah, di pa mutingo ko. Ay, kanang si pangalan mo boss. Ngano man? Ay, gusto lang ko na mo may balaan pangalan god. Ngano gani no? Ay, may klaro kay istorya oy kanang pangalan nimo ba? Sige mo balik-balik ko utanas sa pangalan. Ingnan ti ka gano? Ay, kaya po kay istorya oy ngano di imong pangalan di ay. Sige. Balik na oh. Nya koy, musta? Kabulon ko sa iyang pangalan. Unsa man? Ngano daw? Unsa ngano? Ngano gani daw? Abuang man iyang ngano. Ngano gani no? Dahil gini ng tawahan na rin. Di man ginusulti siyang pangalan. Ako yan to be. Na, giingnag ngano ang pangalan. Bay, tika asa, magkakasay pangalan mo. Ngano gani? Tarong ba? Ngano gani? Tika asa, kisay pangalan mo. Nangano? Ay, iskot. Tanong di ba dyan ka musulti sa mong pangalan? Gusto ba dyan ka makulatahan? Ngano gani no? Agahi, gede ka ha? Kinahanglan pa dyan kulatahon. Buka ka nagyamo ka musulti. Bahala na ka diya. Ikulatan ng damulag. Wa jud ni kasabot si damulag bawon si pangalan niya. Giingnag ngano ang pangalan ano? Ngano day ang pangalan koy? Tingnan nga na ang pangalan. Hindi kasabot. Tumbong ka sa kumbos do. Sumbong dito. Pagdaghan mo. Kaya mo, subag na kuan ba? Kamot ba? Boss! Kulata ko itong nakumpiyan ba? Itong gibitok. Astila, nagpakulata po di ka. Kita'y gahi diri nga magpakulata ka. Hindi makaya boss. Dako kayo boss. Timing nga kimurag dugay-dugay na puniwa ka. Lapag ng kumo ba? Asa man karon nga to na to? Ay, ito boss. Ay, ito. Takulgi ko. Balik ko. Boss, mauna boss. Tanda kong lawas ka na. Lawas ko. Ano lawas? Diara ka. Sige boss, diri ako boss. Diri ka. Diara ka. Diri ako boss, paabot sa mga boss. Kaya na ako na. Sige boss. Basta dira ka ay hawa. Oh, sige boss. Boss, asa ba ka boss?